Pungway. Tawa sa mga pulo nga gigamit sa panghulagway sa color, gidasan, temperatura, pagbati sa tawo, butang, hayop, lugar. Tan-awa ang hulagway, usa kini ka isda. Karon, unsa ang color sa isda? Asul. Sakto. Asul ang color sa isda. Ang asul usa ka pungway tungod kay iyang gihulagway ang color sa isda. Tan-awa ninyo ang sunod nga hulagway. Usa kini ka dahon. Karon mga bata, unsa ang color sa dahon? Lunhaw. Insakto. Lunhaw ang color sa dahon. Ang lunhaw naghulagway sa color sa dahon. Karon mga bata, ilhan ninyo ang pungway nga tukma sa hulagway base sa color niini. Unsa ang color sa mangga? A. Lunhaw. B. Dalag. Insakto. Tan-awa ang sunod nga hulagway. Unsay color sa okra? A. Lunhaw. B. Dalag. Insakto. Tan-awa na usab ang sunod nga hulagway. Unsay color sa kamatis? A. Pula. B. Kahel. Insakto. Tan-awa na usab ang mosunod nga hulagway. Unsay color sa carrots? A. Pula. B. Kahel. Insakto. Mga bata, atong nahibaluan nga ang mga color usa ka mga pananglitan sa pungway. Tungod kay iyang ihulagway ang mga butang. Para sa dugang buluhaton, kuhaa ang inyong learning activity sheets aron inyong masabtan sa pag-ayo kung unsa ang mga pungway.